Usa ang Ecolan Police Station 15 ang nahatagan og conferment ato sa seremonya nga gihimo sa Davao City Police Office. Nakabot sa Police Station 15 ang mga requirements aron mahingpit ang pag-ila kanila sama sa pagpalig-on sa operational system, internal processes program nga haom sa kaayuhan sa katawhan nga adunay direksyon. Kauban sa Ecolan Police Station 15 nga na-confirm mao ang Mandog Police Station 13 nga gitunulan og Silver Eagle Award tungod sa ilang taas nga performance ratings ug na-comply ang tanang requirements. Apil sa hatagan og Silver Eagle Award ang Second City Mobile Force Company. Lakip sa na-confer ang Maa Police Station 16, Balyo Police Station 17, Bahada Police Station 18, Eden Police Station 19 ug Los Amigos Police Station 20. Sir, ang dugang police station sir no sa ato ang Davao City Police Office from station 1 to 12, then maabot sir no kung makumpleto na ang 14, so 20 police stations na sir, and then ang ato ang City Mobile Force Company is duha na pod sir. Ang advantage ani sir no is para sa ato ang mga kaison Davao niya sir, na kung asa sila pwede magpa-blatter is dili na sila kailangan mo adto og layo nga station sir no. So mas gipaduol sa ato ang Davao City Police Office kung unsay mas makaayo sa kadaghanan sir no, kay ilabi na sir na atay mga kaisuonan nga maglisod pag gani ipamiliti sir pagpadulong sa police station, so kung naa na lang sa ilahang dool, so mas lesser sa ilaha sir no, so dili na pahirapan kung mga isla tabang ana dayon nato ang kapulisan dool sa ilaha. Ang Davao City adunay 19 ka mga police station o ginahulat na lang sab ang pagtukod sa building sa ika-20 nga police station nga mao ang Police Station 14 nga itukod sa may F. Torres Street, Davao City. Ang ato ang police assistant sir no sa giingon sa ato ang city director sir as part sa ato ang 3 to 5 minutes response time sir no, so mas paspas ang ato ang paghatag og responde sa mga taong mangayo og tabang sir. Ilabi na kung kailangan nato og kanang paspas nga pagresponde kung example murder ang hitabo sir or rape, so kailangan nato paspas sir na para madakpan nato dayon ang suspect, so dili na kailangan mo travel og layo. Si Police Brigadier General Mariano Rodriguez, ang Deputy Regional Director for Administration sa Pro 11, ang guest sa seremonya. Gipahibalo niini sa mga pulis ang implementasyon sa mga pulis sa performance governance system mao nga mibilib kini sa mga awardees nga nalampasan nila ang mga pagsulay ilabi na sa validation process. Kay Alinyo, Newsline Philippines, stay safe.